Kapilya nga nahimutang atbang sa Cebu City Medical Center nahimong pediatric ward. Samtang mga biktima sa stampede kaghapon didto sa lungsod sa Pinamungahan ug Dakbayan sa Toledo ana gi-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Andrea Patenia, Sugin Limi. Kinsay magdahom nga kining St. Florian Chapel sa Barangay Pahina Central, mahimong instant pediatric ward sa Cebu City Medical Center. Gani gimisahan pa ang maong kapilya diin ang mga nanimba, mga pasyenteng bata ug ang ilang mga tigbantay. Wa pagid pasudli ang CCMC kay nagpaabot pa ang kadakuan sa ospital sa resulta sa inspeksyon sa Cebu City Engineering Office. Depende lang ni sa go signal from the engineering department kay sila man going inspect sa atong building whether the building is safe or not. So for as long unsay results sa ilahang inspection ganiha, then we have to abide. Kung maingon sila nga the building needs to be abolished or needs to be retrofit, then I think it will take time. Padayon sab ang pagbutang og mga tents lakip na mga suga agawas sa Tambalanan, kay padayon sab ang ilang pagpanawat og pasyente. Gawas lang sa mga kritikal ang kahimtang ug operahanan nga ilang gipang refer sa mga private hospitals. Mipasalig hinuon ang mga tigduma niining mga pribadong ospital sa pagdawat sa mga pasyente atol sa command conference nga gipahigayon kaganiha sa Plaza Sugbo. Nahimo ng usa ka instant hospital kining lugar sa Bureau of Fire Protection dinhi sa may Bacalso Avenue atbang sa Cebu City Medical Center. Iya-iyahay na lang sa pagpwesto sa ilang mga pasyente ang mga pangugikan sa nagkalain-laing department sa CCMC. Sama dinhi sa kung wala inyong makitaan ang mga pasyente nga nag-recover na human gipaubos sa surgery. Samtang dinhi sa akong tuo, nagsagol-sagol na ang mga pasyente gikan sa Internal Medicine Department ug sa Male and Female Medicare Department. Samtang dinhi sa unahang bahin inyong makita ang section kung diin gipahigayon ang mga minor surgeries. Samtang dinhi mao kini ang OB/GYN ward, ang mga pasyente gikan sa OB/GYN ward. Samtang sa unahan sab inyong makita ang mga pasyente ubos sa gynecology department. Usa sa mga tagtungod kansang mama na hospital tungod sa myoma kining si Eric. Sir, may buntag. Sir, kamusta ninyong kahimtang diri karon? Karon may talaga po litiga po na pro karon mana pagduga kung mama sa uskaba dayon apay tambal nga dito na mo karon ko mapalit. Okay ra mo karon diri, sir? Init ba? Unsay mga panginahanglan? Okay ra bro. Kasi ngani nga sila hindi man klikayan nga pikita na. Kasagaran sa mga pasyente dinhi way igong budget aron mubalhin sa mga pribadong tambalanan, mao nga ila na lang yung giantos ang ilahang pait nga kahimtang. Gibisita sab sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang mga pasyenteng nangaangol sa ninog nilang pinamungahan Mayor Glenn Baricuatro ug 3rd District Congresswoman Gwen Garcia. Naratol man gud ko. To nidagan ko kay nagapas ko sa kong anak bagisugo na ko kanang sabon nya kay kalit raman ang lino gani akong giadto nidagan ko so anong kabalo nga nasama de ko. Lakip si Rosa 65 nga gida sa BSMMC kagahapon gikan sa nagkalain-laing bahin sa Sugbo. Usa sa mga pasyente dead on arrival. Samtang ang duha namatay sa ospital nga giilanga sila si Baron Inocencio taga Dakbayan sa Toledo ug Bernardino Tukib taga Pinamungahan. 16 sa mga pasyente mga biktima sa stampede didto sa Pinamungahan atol sa 4-piece distribution. Gani na puno sa bunog ang lawas ni ining 5 anyos nga si Angel, wa pay labot sa trauma nga iyang gibati karon. Atol sa kaghubot, nagkabuwag sila sa iyang inahan nga nabunog sab. Ang iya bitang kanang kabuot murag medyo na kuan o baka ni shock baka ni siya unsa nan nervous. Mipasalig ang mga opisyales nga mibisita nga mohatag og financial assistance ngadto sa mga biktima. It would be assessed sa atong social worker pero initially ang 2,000 sa amo sa local government. Personal na nako nga akong gi kuan para nila. How much? Igo ra gyud taon. Andrea Patenia, News 5. Kaganina atong gipakita ang mga exclusive footages nga nakuha sa News 5 atol sa paglinog kagahapon. Aniya ang part 2.
Kining dapit atbang sa simbahan sa Pardo, daling nanganaog ang mga anaa sa skywalk, human mabatyagi ang pagtuya-tuya sa ilang giagian. Lakip nga ng gawas ang mga manindahay sa Pardo Public Market. Giuyog sab sa linog ang mga sold ining stockroom, hinungdan nga ang uban nga tagak. Dinhi sa Maydan M. Velez Corner Virama o sa may iskina Banawa, diin dunay daghang mga establishmento, nag-iyahay og panggawas ang mga customers sa usa ka fast food. Nang gawas sab ang mga mamaligya ay sa usa ka merkado. Natingasab kini mga motorista nga nagsubay sa Maydan General Maxilum og S. Osmeña Street. Daw giuyog kining usa ka van kay naatol ang linog nga stop signal. Gani mikanaog kining usa ka driver. Mausab ni ang sitwasyon sa Maydan General Maxilum Avenue, corner Gorordo Avenue. Nang gawas ang mga customer sa usa ka fast food ug sa pipila ka mga business establishments. Nang hunong sab ang mga motorista. Nang gawas sab kini mga tindera ug tindero, lakip na ang ilang mga customers. Ining usa ka dakong tindahan sa may N. Bacalso Street, corner F. Liamas. Duna pa'y usa ka tinderang nakahilak. Dennis Tanok, News 5. Human sa linog kagahapon, dunay nakitang sinkhole sa dakbayan sa Lapu-Lapu. 21 ka apartment units ang apektado. Samtang padayon sab ang operasyon sa mga sikat nga hotels o resort sa maong syudad. King Perez, Suginlimi. Sir, kilala mo to? Ano pangalan niya? Ay, nawala. Ano pa nga? Ay, kagadyan ka ba? Sir, kilala mo sinong anchor ng ng TV5 Tusaya? TV5 Action? Apektado kining 21 ka mga apartment units, human mangliki ug ang uban natunga. 8 ka pamilya ang labing apektado niini nga dali sab na makwit. Way naangol atol sa itabo. Giingong tubigan na maong dapit kaniadto og giabunuhan lang og mga scrap metals, anupog og mactan stone aron matukuran og apartment. Ani ako sa dapit kundi nahitabo ang paghulpa sa yuta diri sa dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa linog kagahapon. Ug matod pa sa mga residente nga mas nakulbaan sila karon tungod kay nagkalapad kining mga sinkholes kumikan sa padayon nga aftershocks. Ipasusi kini sa City Engineering Office. I don't know if there was a building permit anang gitukod ka na nga area o niya if katong nga areas fit good for such construction or most probably walay maayong foundation which I doubted na building permit. Ano naman kaimo mga sa dakbayan sa Lapu-Lapu dunay natala nga unom ka mga tawo nga naangol. Ug laing 5 ka mga pamilya ang gipabakwit human nga tagak sabang mga bato sa barangay Pusok. Apektado sabang mga heritage sites sa maong dakbayan. Sama sa Liberty Shrine, din miliki ang ulo ni Datu Lapu-Lapu. Mibalik na sab sa normal ang operasyon sa mga hotel ug resorts dinhi. Apan dunay 4 ka hotels and resorts nga dunay mga liki. Business as usual sila karon. Actually, ang gihimo nato kay daghan mga occupancy karon ang guests to give them an assurance atong gi-check but of course ang hotel nato diri gitanaw man gyud na nga ugon sa kaligon because it's internationally renowned hotels. King Perez, News 5. Gikan sa Bohol, midiretso din sa Sugbo si Presidente Nonoy Aquino aron masuta ang kahimtang sa mga dapit nga apektado sa linog. Makauban nato karon sa linya si Mon Gualvez sa News 5 Manila. Mon, magandang gabi. Ano-anong mga lugar dito sa Cebu ang binisita ng Pangulo? Yes, pasado alas 2 ng hapon nang dumating sa Cebu si Pangulong Noynoy Aquino galing sa Bohol. Ang kanyang pakay, personal na makita ang naging pinsala sa nasabing probinsya matapos niyang maramdaman ang malakas na lindol kahapon na umaga. Unang pinuntahan ng Pangulo ang Kapitolyo para makipag-usap kay Cebu Governor Hilario David III. Dito, ipinakita ng gobernador ang nasirang legislative office at iba pang pinsalang natamo sa bahagi ng Kapitolyo. Sunod na pinuntahan ng Pangulong Basilica Minore ng Santo Niño kung saan nasira ang bahagi ng simbahan, partikular na ang kampanaro nito. At panghuli, tinignan din ng Pangulong Mandaue Public Market kung saan isa ang naitalang namatay. Hindi na natuloy ang press briefing ng Pangulo pero ilan sa naging bilin nito sa PNP ay ang pagbabantay sa mga gusali at bahay na iniwan muna pansamantala ng mga residente matapos magtala ito ng mga lamat o sira dahil sa lindol. Pati mga retail outlet, warehouse at depot ay nababantayan din sa mga pulis. Agad na maumalis sa Pangulo pasado alas 5 ng hapon para maghanda na sa kanyang flight bukas papuntang South Korea. Thanks! Maraming salamat, Mon Gualvez sa News 5 Manila. Og mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Oktubre 16, tuig 2013.
birthday sa akong buotan kayo nga partner nga si Attorney Georgia Herrera. Happy birthday, partner. Thank you, partner. Og 70 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kila pa sa balita. Aksyon!